Sukwahi sa kabugnaw sa ice ring sa Hearts on Ice, nagkainit usab ang mga eksena sa nahibiling mga gabi sa GMA Telebabad. Karon nga nasayod na si Ponggay nga dili sila paryente ni Enzo, adunay dakong puruhan nga mahatagan o katumanan ang ilang pagminahalay. Human sa revelasyon, mas gipamatud-an ni Enzo ang gugma ngadto kang Ponggay. Makabot kaha nila ang happy ending sud sa ice rink. Ayaw si Piata ang mga nagkanindot nga istorya sa Hearts on Ice pagkahuman sa Voltes 5 Legacy. Sa usa ka post ni Matt Lozano nga karakter ni Big Bird sa Voltes 5 Legacy, giangkon niya nga wala siya kalihay sa mga negatibong komento kabahin sa body shaming. Gumikan niini, giangkon sa aktor nga nawagtangan siya og kasibot sa pagpadayon sa showbiz industry. Apan sa dihang nadawat niya ang karakter ni Big Bird sa Voltes 5 Legacy nga haom sa gidakon sa iyang lawas, nabalik ang iyang kumpiyansa sa kaugalingon. Samtang sa mga nagkanindot nga istorya sa Voltes 5 Legacy, sa kabisi sa Voltes 5 team sa pagplano nga madepensahan ang ilang kampo, wala sila kabantay nga nakasud na diay sa Big Camp Falcon ang espiya nga gipadala ni Prince Zarnos gikan sa Boa Zenian Empire. Si Judy magpakaron ingnon kaalyado sa Voltes 5 team aron makuha ang ilang pagsalig ug makakuha og dugang impormasyon. Magmalapuson kaha siya sa iyang misyon kanang dungan tangatangan matagabi pagkahuman sa 24 oras.